Bila, happy Valentine's. Hala Rins, salamat tani. Basta ikaw Bila, ang pingin na ha. Okay Rins. Hala, kahumot. Pa, ang bulak ni Ara, nawala. Pa, asa akong bulak. Lah, kapangatik juga ani ron. Rens! Rens! Woo! Hapit ng Valentine's na ko ihatag sa imuha. Pa, ako diri pa. Nagkamot. Naaram na ka diha. Pastilanan na ko idala sa imuha. Dali! Doon sa ako si Papa, be. Hala pa, unsa man na? Dali na! Samang ka, oy. Hapit namang Valentine's. Panghatag ni mo ba? Wow! Oh, hatag ni mo kabila. Dali! Hala pa, ninduta na ba, oy? Ang bibe. Kami na pa, be. Oh, Yo, dali, oy. ay, hindutin no. Dali, no. Hapit namang Valentine's. Dali, no. Malipay sa bila, anak ba? Yatag ko ni kabila ba, oy? Hatag na. May lagna sa bila lagi dito. Dali, no. Nya. Ulit sa ko kay. Ikaw na'y bahala, anak. Ha? Oo. Good luck. Salamat, Anipal. Ayos, yatag ko ng Bila. Laguta, dyan ning mama. Sige, tagsugog asin. Ay, makalimot ako ko ano pa. Asin, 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 asin. Asin, asin, asin. Bila, malipay juga ani ron. Wala, kalapok diri. Tambakan ko ni uy. Ano, lapok ko, uy. Oh shit! Yo, kamuha, dirani pa, uy. Hala, sige lang man to. Agtuon ako, Bi. Ay, tama. Itago sa uni para ma-surprise. Uy, lagutan ni mama. Ako maninoy gisugo. Rins? Bila, Nalagi ka? Gisugo ko ni mama asin Rins. na, jackpot juga Bila. Gano man Rins? Kabalo ka Bila, ngano? Gano man lagi sa muka oy. Alangan, buinas kay karon. Unsay buinasa nagdali biya ko. Ay sus, Ismail sa. Ay pagdali-dali diha. Burik-burik tapod ka. Bila, bitaw, ako yatag si Munga. Unsa man taw na be? Langay-langay ra ka. Bila, malipay juga aning dalan ako. Nalaguta uy. Unsa lagi? Pero promise, di ka masuko. Dili gano masuko man ko. Pasig magkuyapan ka ha? Unsa ko masakiton? Bitaw Bila, gara jud akong hatagan ani. Unsa lagi na Rins? Ganina rata diri. Bila, happy Valentine's. Hala Rins, salamat tani. Basta ikaw Bila, ang pingin na ha. Okay Rins. Hala, kahumot. Nga Bila, yan sa tika ha, kay magkamot ako. Okay Rins, salamat. Hala, kalagot. Magkamot pa man di ay. Ikaw rin, salamat ani. Rins, salamat ani ha. Happy Valentine's. Okay Bila, thanks. Halah, patay. Naskuyag si Ara. Patay impas di ko sa bulak ani. Pa, ang bulak ni Ara, nawala. Pa, asa akong bulak? Lah, aray! Pangatik ko ani ron. Atay man ni, oy. Pasignara dito. Tanawan niyo dito ba? Pa, ano may atika? Ikaw nagkuha to. Pa, asa na to pa? Ay sos, naaraman siguro to dito, good. Tanawa ra dito. Pa, atikon kay ka ba? Namalagi na kabila oh. Bad man ka pa. Makuha man ang bulak. Bila, ako man na. Ambi
Ay, ara. Selo ako, ara. Ara o, imuha magdali na. Inyap yan sa tamuha. Kilig ako. Manday to kay Riz. Ikaw pa ha? Nasakpan na di ka ha? Ikaw lagi nagkuha lagi. Si Papa ni Ate Kon. Sakpan lagi. Yakay. Sukmatan niyo kong rin sa ani. Wala pong kayo mo.